Duolan 90 ka mga kabataan ang nakumprimahan dito sa Leson Valley sa Pagadian City. Uban Archbishop Martin de Sarmiento Humawa DD isip Apostolic Administrator sa Diocese sa Pagadian. Isip pagsanong sa tawag sa pagluwas sa mga kalag. Ang Apostolic Administrator sa Diocese sa Pagadian Archbishop Martin de Sarmiento Humawa DD uban ni Reverend Father Greg Damon mihimo sa pagsaulog sa sakramento sa kumpirma sa Barangay Leson Valley, Pagadian City sa mga kabataan sa mga lugar kagapon lawa. Ato siyang homily uban sa mga batanon gatagan og pagtagan Archbishop Martin Sarmiento Humawa DD ang ebanghelyo gagapon nga minugdanon nga malig-on sa pagtuo. Ilibina ang mga kabatanunan tun kay maglakaw man kini kung lig-on sa pagtuo puno diha sa pagtuo ana gayon ang paglaom. Di manigkamot sa mga pangamo trabaho manginabuhi kay kiniman magdala sa mga kabatanunan ngadto sa kalampusan o sa panahon nga molampos kini dili mahikalimtan ang ilang lugar, ilang kapilya nga minugdanon nga adunay paghigugma gayon sa ilang lugar. Ang kalig-on ngayon sa pagtuo dugang pa ni Archbishop Jumoad diha sa ebanghelyo gagapon isip usa ka din ang amahan nangabuyo ngadto sa Ginoo alang sa kayuhan siyang anak ug ang gitagang kayuhan sa Ginoo usab ang babae nga dugay na nagantos sa sakit ang naayo tungod gyapon kini sa pagtuo. Busa alang sa Arsobispo binugdanon nga huptan ang pagtuo kay si Jesus man ang tuburan nga sa tuburan sa kayuhan, tuburan sa kinabuhi kay siya man ang dalampanan o binugdanon nga si Jesus ang saligan. Dugang pa na Archbishop Humawad nga kalakipusab sa gipenumdum sa Arsobispo ngadto sa mabatanon sa Leson Valley nga dili puy-an ang pagkamasinahon kay nagdalag man kinig sa kagubot pagkamahid-mahid. Busa alang sa Arsobispo dili maayo ang taong masinahon nga magselos ug manigkamot nga adunay maabot nga walay kasina. Kaya ang kasina mo resulta man kini sa kadaot sa panimalay o diya sa katilingban. Busa mao kini ang gipainumdum sa kaghapon sa unang pagbasa gigatagan og pagtagad sa Arsobispo sa Archdiocese of Ozamis nga sa mga Apostolic Administrator sa Diocese sa Pagadian. Samtang sa ikaduhang pagbasa usab gitagan usab og pagtagad sa Arsobispo ang paglambingitay sa usag-usan nga adunay gimbugaton o diha sa gibuhaton sa komunidad ug bisan sa panimalay baton pa sa Arsobispo himahinungdanon nga ang anak mutabang sa mga ginikanan kaya ang pagtabang sa mga anak kadto silang ginikanan mamati silang mama ug papa makahatag magkinigbayong resulta diha sa usa ka banay o sa pamilya. Sa atong pagtuo, importante kayo ang pagtuo sa atong kinabuhi. Muna nga maningkamot yun mo eskwela, maningkamot yun nga mo trabaho, maningkamot yun nga makahuman og kurso. Pero di yun na ito panitang makahuman og kurso o sana mo ka engineer ba o sana mo ka kining maestra o maestro ay yun mo kalimot dinhi sa Leson Valley nga bubalik-balik yun mo kinahanglan yun nga doon natay privilege, doon natay kining ato yun nga kalipay nga makabalik ta sa atong lugar. Hindi yun maayo nga naa ang kasina pinundumigo na ninyo ha kaya bang kasina ba ang kasina mula mo resulta o kadaot sa panimalay, kadaot sa kinabuhi, kadaot din nga sa ato nga relasyon sa usag-usag. Ang tipik kabayan payag sa Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humawa DD na po sa Apostolic Administrator sa Diocese sa Pagadian. Alang sa DX din siya Manager Campana, Radio Sibhan, W8, Manuel Orquilio Gier, Danag sa Nagbayan.